Binati og minahal kong matalom. Okay, mao ni ang bilin dire sa ato ang simbahan dire sa lungsod sa Matalom, guys. Mao ni ang ato ang bilin dire sa ato ang lungsod sa simbahan dire sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, mayong balikon ko ha, mayong Pasko o mga bungahong bagong tuig kaninyong tanan dire sa lungsod sa Matalom. Okay, may ni ang bilin dire sa ato ang lungsod sa Matalom. Okay, balikon ko. Malipa yung Pasko o mabungahong bagong tuig kaninyong tanan diri sa lungsod sa Matalom. Nya karon di ay December 16, 2023. Iko pipi live diri sa simbahan diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, muna to ang bilin diri sa lungsod sa simbahan, guys. Sa lungsod, sa simbahan sa lungsod sa Matalom. Okay, panoroy na mo, guys, o musimba ta misa gidalyo, misa di galyo diri sa tong lungsod. Diwan ron nya ug mapuhon ako manginaot nga musimba gihapon ta, guys, diri sa ato ang kwan aron mas natay wish sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, good luck o God bless sa tanang taga Matalom. Once again, mayong Pasko o mabungahong bagong tuig kaninyong tanan diri sa lungsod sa Matalom.